Uy, gabii ba? Akong kaubang bayot. Lubot daw sila. Gabii. Dako ra ba ka na? Dako ra ba ka buhi ko no? Uy. Ara ba kung inada ko nung sa pakatuig dito? Ay, dito pa ka siguro to. Kanang katapos nang gawa sila, nalingkod sila balik dito sa lingkuranan. Ay, lubog. Hapdos-hapdos man ni. Hala. Ako man ito'y gilubot gabi. Aray! Aray! Nako! Pagkasakit sa ginagawa mo. Ay, bayot! Aray! Aray! Nako! Ay, sakit naman ang Lain. ginawa mo. Aray ko. Pagkayabaga na turol ka galing gabi eh. Tawa. Sus. Okay, hapit na. Hoy! Nitong puso Hoy! ko. Saan ka si King? Sige, gagagakanta niya nga. Aray! Sana Mano ka? Ikaw ba kagabi eh? Kung ako, sana mo panoroy. Sus, ginipatan ko nimo dito sa langinan. Imo kong gilubot. Nakabuang ni mo. Bayot di ka! Pwede ka masayon. Sige, lubot pag shoulder, oy! Ilubot ang ikon mo gabi eh. Imo lang kong gilipat. Nagsakong kas mong mata. Kanya, Unsa man ka? Bayot di ka gi. Oh, bayri ko sa imong binuhatan nimo nako. Pagkawa ko mo dahong nga bayot di ka ay. Sus! Kung nakaibaw mo ka ako bayot ko karon. Di ba hinaot ako ani kamusulti ni mama. Ay, kay bawan gani ko ani. Sus, kapuntod ko bayot. Sa imong ibinuhatan gani ko tanaw ko tiyan ibunot na. Loko. Ah, Gugmaon ni mabayot. Pagkapaitan na wala nagwaya. Mao gani gani ko nimo. Kay nagtuo ko nga lalaki gid ka kag pareha ka tagnaw. Chick boy kayo nya. O lagi na. Oo, mo sa uk-uk na unsa man Tapos kini kong lupot. Sus! Pagkawa ko wa ko maglahom nimo. Sus, ikaw bayot na upaw. Upaw man ka bay. Ayaw ko pasakit ang istorya. Pareha man ni bay. Upaw. Sus, kadako pa di ana oh. Mao man ang gabi ni pasok sa Puyo ni ay. Kabuli na ay. Unsang tawag ka nga bayot nga upaw ba ipagnaw. Sus! Oh Ginoo my ko sa God. timaan. Oy, wa ka malipay. Ay, ano birahan ay pa. Nga imong gipasun ang imong pinatao des kong lupot. Ah, Ayop nga na day kay pwede na kong ana gani oh. Uy, paminaw ay pag-anda. Uy, luwayan nimo. Abi pa lang magkunay na lang ta. Ay, manguyog ta ba? Manguyog ta, uy. Asa man ka? Uy, uy, wala siguro kay bawal si Kuya. Awas ko Sige, ano na sa akin. Kanya oy, kanya oy. Wala na nila kita na ba kunay kita na. Ay! Tamot na yun niya. Mahulbot yung tinaay sa kong lobot.